Good day people! Welcome to Bitok Bitok University. Kauban si Bernie Bitok Bitok. Dugay-dugay na gawa na ko yung nabuhat ni Maygala kay tungod kay na busy ko. Pero ako lang ni siyang buhaton tungod kay kailangan ako ni siya buhaton. Sa daw? Alright, gimingaw naman kong buhat aning nga klaseng ng mga videos. Busa ako ni siyang buhaton para sa inyo. Tungod kay sikat kaayo ang teleserye karon nga Halik. Mga kabit-kabit. So ang atong istoryahan karon, ang atong istoryahan ani nga video, ani ana ang top 5 nga kasagara nga mahimong sakit sa mga bana nga naay kabit. Sarap na yun. Yes, number 1 nga kasagara nga sakit, stiff neck, sakit ilingi ang ulo. Magdali taglakaw ba? Magdali taglakaw kay burang na ang relative sa akong asawa. Bur pa din siya diri. Ayog lingi. Sila na ako nagtapo. Ayog lingi. Mao na. Kay di man gusto nga makita sa uban, so dili maglingi-lingi mo nang ilang sakit, stiff neck. Number 2, kasagara mga bana nga naikabit, naay sleep disorder. In short, dili makatulog og tarong. Kung pukaon, di ka mata, pero masigi kag tanaw sa cellphone, sige tanaw sino, basig nag-text. Bisag tuod ging na nimo nga dili mo text, dili mo miss call, pero kulbaan gyud mo nga basig mo text, basig mo miss call, basig mo text siya. Mo di ka katarog tulog, sig putol-putol. Ikatulo, nakasagaran sakit sa mga bana nga naay kabit, over fatigue. Yes, hago ang lawas. Ngano ka? Babe, dugay-dugay na itong labing-labing. Sige na, Bing. Labing-labing na taba. Sige na. Tulog na talang. So, makaano kapoy man ka? Saan may ka nagtrabaho nga? Imong trabaho na naman sa opisina. Kapoy ko sa trabaho, manggod. Kapoy kay ba? Dagang overtime lagi. Unsa bugay nakakapoy naman ka saan sa mga folder guban pa check. Nasure kay lain no? Anong loy-loya man ka? Ha? Siya na ilain? Ay, sige, kabla ka. Lingaw ta karon. Sige, kapoy. Wala kapoy. Kapoy, Jesus. Wala kapoy. Ay, perte. Sige, kabla. Biranta ka karon. Kapoy. Padaman eh. Kapoy na kayo. Oh, mau di ay. Over fatigue. Kaya syempre nahago sa pikas. Pag abot sa balay para dili madudahan, hago na san. Ang resulta, over fatigue. Pauway sab. Mo nang gingon nga linggo lang ang pahinga, baby. Number 4, hypertension. Taas ang BP. Ano man? Ano ka? Alam, nakita niyo akong cellphone lang. Palamay. Babe, kisa na nag-text ni mo? Na nag-text? Tubaga ko, kinsa na nag-text ni mo? Ha? Nga mo tinanawan sa ko Oo, ngano nang luspad ka? Sige, text. Babae ang nag-text ni mo. Babae. Kinsa? Babae ang nag-text? Nasigingon. Maningil daw siya sa imong giutang nga longganisa. Nangutang kag longganisa? Tama, nakautang ni kong longganisa mo dito na. Nabayaran ako ugma dayon. Longganisa dayon naningil ra. Na. Perminti taas ang BP kay perminti man matens. Kolbaan perminti. Di ba? Tanawa. Ikaw nagtanaw. Anong itaas imong BP? Anong itaas? Og ang ikalima, ang pinaka-common sa tanan nga makuha nga sakit sa mga bana nga nagkabit, ang Alzheimer's disease.
Kasi akong nadunggan nga, nakita mo na ako dito sa mall. Ako? Ano sa opisina? Di gawas mo na kasi mong opisina. Di ba imong out kay alas 5 pa man? Mga alas 3 daw to. Netugog mo? Wala ko netugog mo. Oy. Ang imong office mate mo nag-ingon nga alas 3 ka ni adto, ni gawas daw ka. Ingon akong office mate nga netugog mo. Ganin alas 3. Oo, ganin alas 3. Oo. Neto ko sa mall. Oo. Nalamig palit. Tanong mo kay kauban babae. Wala ko kauban ako ra. Nakay kauban babae dili lalaki. Sagol mo na babae daw. Baba nabi kadyo lang ha. Wa ko may numdum nga nami kauban babae. Kami puro mi laki tanan. Wala. Jesus, wala ga. Oy, ay mga office mate nag-ingon nga nay babae kauban ay ko si chikahi unsa man gitinuod. Ingon akong office mate ana ko'y kauban. Nadi ko'y kauban, kalimot ko bi. Naba ko'y kadyo lang ha. Naba ko'y murag na ko'y kauban. Atong among utility. Okay na malit mi ganang tissue ba, wa nay tissue. Mao ba? Nag-holding hands pa daw mo. Holding hands pa daw mo sa mall. Kasi man to, ano mag-holding hands man? Siya holding hands, kaluod ko, pero may laki, mag-holding hands. Wala ko yung nanumduman. Wala. Kadyot ra kay me. Sa di ay? Kasi naitabo. Amo ba? Amo ba dito? Di ko kabalo. Neto ba ko sa... mo na. So kung inyong mga bana, na atong 5 ka mga sakit, confirm. Kung kamo gusto magkasakit ato, gusto makakuha nga mga sakit, pangabit na mo. Kung wala mo nakatry, try na. Kini nga video lingaw-lingaw lang mo may gala. Relax na mo de, basi mga asawa, basi napagtanon yun nga video, pag manay nag-away na dahil mo, relax. Lingaw-lingaw lang ni. Pero kung naigo ka, agaga, marilo. Thank you very much. Please don't forget to subscribe. Okay? Subscribe. Daghang salamat sa pag-subscribe sa akong YouTube channel o sa pag-follow sa ako sa Facebook page o sa akong Instagram. Thank you very much. Bye. I love you all.